Abay, graduate sa inyo, nalisan patay sa L3 van sa usa ka funeraria dito sa lungsod sa Alegria, Cebu. Apan pamilya na sagbuyo nga gibatikos og pagsaway ang ilang manghod ug niklaro nga di tinuod nga kini tumboy mga kaigsuonan. Brigada Alan Tangkawan, ibrigada mo! Report! Grabing kasagmuyo ang gibati sa pamilya ni Brigada Herson. Ang 24 anyos nga dalaga nga baguhay lang nakagraduate ang nakalas human sa naitabong disgrasya sa kadalanan dito sa barangay Santa Filomena, Alegria, Cebu. Niadtong Sabado sa hapon, Enero 13, 2024. Sa FB post sa igsuon na si Stefania Aurora, iyang gipadayag ang ilang kasagmuyo sa ubang sakop sa media o netizen nga nag-comment og bati. Kay imbis unta makasabot sila sa kasakit ug kagool nga ilang gibati, ila naman hinuong gihimong sumsuman sa pagbiyay-biyay ug pagyaga-yaga. Human sa gihinganlan og tumboy ug gipaklaro pa nga naliksan sa purlon sa caption sa ilang maong post. Gibutyag sa kapulisan nga ang nakalas mao si Brigada Herson, 24 anyos, ang manghod nga molupyo sa barangay Suba sa Sambuan, kinsa nagmaneho sa usa ka Yamaha Mio. Samtang ang angkas niini mao ang iyang maguwang nga si Giselle Herson nga nakaangkon og pangos sa wala nga abaga, wala nga aping og bunog sa walang bukton sa nahitabong disgrasya. Sigun sa investigasyon, unang nabangga ang maong motor ngadto sa usa ka Mitsubishi Mirage nga nasunda niini nga kalit minuto tungod sa libaong nga daan ug nalabay sa Picas Lane ang maong managsuong Herson. Natulsad nga dunay funeral van sa St. Peter Funeral Homes ang nagdagan ug nalatayan ang ulo sa likid sa maong L3 van ang namatay. Kantan naangol og dako og nakatabang ang nakapading nga jacket og likod ang helmet mao si Giselle. Ang driver sa punerarya nga mao si Eli Dilongbar nga taga Barangay Poblasyon, Mualboal, Cebu, wala na gitanggong sa silda sa Alegria Police Station. Human gipapirma sa katapusan sa mga ginikanan ni Herson. Giingon nga naluoy sila sa mao nga driver og ang management usab sa maong punerarya misaad sad nga bagahon ang gastuhan sa pagpahimutang sa patayng lawas sa ilang anak. Si Brida nahimo nga inilang Cebu Normal University diha nga ni graduate kini sa kurso nga Bachelor of Arts in Communication, Major in Journalism. Gani nahimo kining intern sa usa ka pamantalaang lokal dinhi sa Cebu. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music News Authority.